Walang pag-alilangan maghanap ng kayamanan upang sa uli mapagdali. Kabantay mang guro mo. Parehas ming naka-red. Unta red di na kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Aning babuya, nagpabukid. Unya legs, hangat. How irony nga ni Saka pakadiri sa bukid para magpatagak. Isunani action, pura og madiwa. Haha, start the day with a smile. Ang playlist nga kapa, pangitaan na. Sa ako ang iimbento, di na ni patay mausa among bulang terme kang masabdan kay mudas-das. Magtura pero wag nagpataka. Bisag di pabirasa sa inali nga dula. Lalo na unta mo undang pero Kirapunto magsaba para sa mga abot katula. Mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko crowd favorite, pero pag ako na amusalang, pero may na-i-osis impact. Oo, gadyen ko. Adlaw-adlaw ko nang ihaguan. Sibuhat mo na para maluwas ko ng kalibutan. So, sini, kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar evil ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches ang mo, sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal, estudyante rataka. Naman kay papel nga nung naamang kadiri. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari, mabugnaw ang imuhang lawas murag gigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang, Ako kasulat tukrap na ko kinatago, sukat sa una ako marok-marok. Karap lagi ka ko bisan og bubok ay mabukot ako ang kanay gusto. Wala ko'y ayaw, wala ko'y laro na unsa naman kami ang mga tao. Amo ni may ayaw. Kung imo ang utok, kulong resistensya. Siya pero ni Manoy, yung spikaran. Gusto akong pagparagan sa dula. Say a woke, motherfuckers. Ako makaandam, pero kadugayan ako na andan niya. Okay na wala ka, ikaw ako ang nangigalintan. Niluwag ang dugan na kamukon ako. Ako maglangan. Sa paghapak na was permira. Ako na ni gitamakan na was naniyog si Gundamaw. Sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado mamapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan. Di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. mas bagay pangalan mo sa lapida. Now trying to speak like two different languages. You don't know what my strategies. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars make calamity. So, nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan. Parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto. Ngalay ang rapper nga maayos. Rapper nga nalay grado. Ganda, wala kong kasada. Dara ko sa isla, dara ko sa isla. O ba mga tropa di ba klaro, tubos ka baga sa zone. Sa akin pilit sa ako na Kaya natural na nga makata, dili ka pwede sa masa, natingalang gambugna, nagpabata-bat. Ang pildi ni Bao si Kuneho karong nagkarera silang duha. Naadjay kasing-kasing karon nga mga hapdos pahawa sa akong dalan kay ako ang imong taga-buldos. Nasubra na ko kaanga sa lata nga ni Saka na imong nervyos. Usado ni sa ka-rapper niya ang naong murag snatcher. Di ba gipildi na kang birth pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Lahing apalapag ay ito biniling na haog. Ni huna sarap pero balik ang paggalawd. Sakit pas dami kita butunok pero tanan kinakasawd. Kaya lang nipisa ng gamayang bro na kagimong utok bro. Huwag magiganahan nila sa imo. Huwag na pinakasakto. Di ka taas o galamag mong sa imo, di ko magig-aryo. Nahibong pang mulabaw pweraw, di mahimo. Mora gini akong sala sa tanan. Sa ilaw ako. Sa ilaw ako nini. Sala ako sala. Akong dakong sala. Ilaw ako nini. Yo! This is Norix, your host for tonight. This is the first battle of the night. Yo! Kinapunto magsapa! So, hindi na itong event kung walay atong mga sponsors. Yo! Ato na yung pasalamatan. Ito pasalamatan ang walay kinigbukas yun. Kalinaw local brand PH, Shala Valencia Enterprises. Yo! Shoutout kay Po. Yo! Pugi Gama. Jen Queens, Hope Trades, Sinamak sa Lumad, Attorney Ted Pipito, Honorable Kapitan Ray Abilia sa
GC Sera mo na itong vlog and break. Isa ka muna sa major sponsors. So, Tingog Records. O, mga pa-records na hydrates. O, kang boost. Din, mga itong photographer karong mga itong mga choy ng angles. O, kining RMA. Lantay clean services. O, kung gusto mo pakon sa itong nakon, siya na kung sa ato ang venue karon nga diri sa Chillax Resto Bar. First battle of the night sa Kuwala. Gikan pag Valencia, magsaba para kay Cleaver. Yo, Clever. Shout out sa DJ Bukidon. Nagsita sa iyo, micron. May sila PJ Bukidon kay Sereno, shout out. Tapos na event karon sa CDU. O sa akong to. Gikan pag ako Valencia, magsaba para kay Barak. Barak and shoutout kay Kuya Bainos, nag-sponsoran and kay Teres, sa tanan na nao, pati akong mama. Salamat nila ito ng sponsors tanan sa atong mga isa mga sponsors sa atong mga kuhan. Tulong atong judges karong nga battle. Gusto yun. Play mo ko na. Gawa ko na ka. Ha? Uy, Cecilio, puro kuhan. Ay, tara. Aray. Doon daw, tapos ngayon si Cleaver, ipauna niya si Barak. Saba kaya accordingly. First round, Barak. Hoy, Mr. Cleaver! Nangapangag na lang ang imong ipon, sige suyot sa tuter. O sige, suyot pa. May pagmamatay na launta ka sa kanser kay wanabira na imong pagka-rapper. Ako si Barak, ngay walag tao sa imuha na ipang-counter. Kana imong pagka-astig, di na sa kong masaler. Mong ay na pag-gangster-gangster kay parihara mo duwang speaker, inyong ipon, murag ipon sa kamel. Hoy, Cleaver! Igunsa man mo si Clover. Daddy ni mo o mother? Kay imong father, na lighter. Imong mami, na inom og fighter. Nya ikaw, ang adik sa slaughter, nakawatan og panty na lustrate og walay garter. Kaysa iyang kaadik, musuyot ni siya tagabuntag ang iyang pamahaw. Musuyot ni siya taga-adlaw, dili na mutog pa. Dula din sa kiskater kay perte na niyang tamaa. Tapos manghulam pa din sa 50 para iyang ipusta. O tarakan Maong organic pa din lyrical na chemical. Di mabalaka og hinay pa og ginhawa. Sa lain walay ugma. Lanado ka na hugna. Unya og di pa kakasabot. Aukol tulog pakas perminting tama. Maong wadyo ko'y labot sa muharang, bisag pagtabang mong sayko na muatang. Kay andam na nidaan mo palag, walay atarasan. Ako ang oras na kadagan sa imong rilo na orasan. O kakalkyo na kudaan, nagamay na lang imong adlaw diri sa kalibutan. Maong daga na lang mintras, wa pa nagawa sa akong pagkasungayan. Kay basig ka na imong kaparatman, gangstera ang ubang-bang. Huwag ko po'y labot sa mong kontra kang silado na imong kontrata. Kaya sa kong mga istorya makasipak nakauglata. Rugby boy kay sa slaughter. Dako kay kang ulo og mata. Mong ay nagkatingala sa imong pagbalik. Makauna-una na lang sunod, di na kamutunga. O karon patapos na akong pinakaunang hugna. Oras na para mapaluhod ti kayawa. Unta Cleaver nagdala unta kag panyo para ipahid sa imong luha. Kay sa kahait sa kong luha. Tangina pati kalag ni mo kayang mahiwa. O kayaw kalimteog, ako na'y mubarog diri sa imong katubangan, kinahanglan na kang muhapa. Ako tuod ding baguhan na bata, pero kining veterano, ako ray musipa. O siya kuno daw si Cleaver, usaro ni sa ka-rapper niya ang ngaw murag snatcher. Di ba gipildi na makang bird pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Pero balik kasi mong pangalan at Cleaver, tangina ng pangalanan na abnok.
Ikaw kuno'y clever ang pangalan pero wala space sa kadaugan. Bitirano tuod ka sa imong pananaw pero sa mata na mong mga baguhan, gihimo na ka namong praktisanan. Ug ang nakapait, ako pa'y nibundak sa imong basurahan. Basura ka na. Time, sir. Oh, hello, Dong! What the fuck? Unsa ni sit up? Gihatag ni musbarak? Unsa ni warm up? At isa pa, yung addict bars mo, di yan tatagos. Nag-aaral ka pa lang, matagal na ako dyan tapos. Sinuri muna bago bumalik sa batin. Tinignan kung sino. Sinuri muna bago bumalik sa batin. Tinignan muna kung sino yung namayagpag nung una. Di man lang ako nabahala kasi kita ko yung diferensya. At sa aking pagbalik, ikaw pa yung unang nakalaban. Talagang di mo to pagsisisihan. Dahil mabatil ako ng masinsinan, talagang walang harang. Di ako magbibisaya kay fluent ko sa Tagalog. Wa kasi utong karon nga barong kay di man buwan ng wika. Diba siya, pinatahimik, pero pag nag-spit talagang may talas, hindi la. Kakanain kita ng kakanain hanggang sa ikaw, magkanda, hiwa-hiwa. Kay sudlan na ni mo nila, halas hugid sa imong liderato. Oo, ito na mismo kay Dudong na ngayon kumutubo para lang ka may enkwentro. Inana ka kay amigo, bisagwa na mo testigo. Kailangan ba na ako sa pakiligon balik para na mo comfort na ako. Dahil si Dudong sinabihan na ko lalaban pero ikaw ang binigay. Isa lang din barakuda pero sa akong kalawang di ni kasabay. Lahi nga palapag ay magpiniling nga hawb. Ni hunasra pero balik ang pagdalaw. Sakit mas damgit na butunok pero tanan kinakasawb. Kaya lang ni Pisa nagamayang bro na kagimong utok bro. Huwag magiganahan nila sa imo. Huwag na pinakasakto. Di ka taas o kalamag mong sa imo di ko makik-argue. Nahibong pangulabaw pero di mahimo. Dexter Cleaver. Di mahimo. At last barak di ko ni mo patras barak busa pagguyok. Hunter ni nga Cleaver dili pa adala gupok. Hunter ni nga Cleaver dili ma adala gupok. Huwag kang piling magaling, huwag kang piling iba din. Mapapabilib mo lang ako kapag bulagan niyo mo largo yung uyabin. Tapos ipulin niyo mo largo swindilin. Ay! Hindi na ako biyahan ang uyab na bayot. Wala inuban. Hindi na to, game? Gusto daw ka nga mahimo na ako. Pero pagpatrabaho hindi ka kabalo. Gusto daw ka na mumaayo sa mata sa mga tao, pero di ni mo ginadala ang respeto. O gusto man ka na mahimo na ako, dapat imong dala bugat ug solido. Dili mahutdan, dagan kayong pundo, muna'y tubong taga-baryo, mauna ang akong kampo, permintikong ganado, kukubaklay hinas tayo. Bang pagbantay sa imong tsikakol kaya kuha ng daru-daruhon. Kaya basta madungog di mong pangalan na barakol. Tubong pinatila ni. Isa kinsa ang mukontra, surbol na mapanitan. Katong profile sa imong mama kol, ako na tong itilap-tilapan. Manyakis kay kong dako. Kabalo na sila. Pati bayot, tumboy, kulira. Kay headshot pag ako na imutira. Sunog sa kong mga sunata. Maong di ko mag-aper nimo kay di ta pareha. Akong talento may enerhiya. Kay kining abilidad ang dili ninyo masukod. Bisag piso pa ni sa dula. Manglabok di patalikod. Maong ayaw nagsaba-saba. Kaya niyan ang bata. Batang buang na kaya mo balibag kung adik na tigulang. Makatilaw ra kag kahapsay pag ako na mo pahuway. Mong ayaw saba-saba bay gamay kay kag utok murag lagay ni mong gabitay-bitay pay kapag rin. Kitaog-taog na kay kung gutom maning duwa. Unta, sir, makaangay ka sa akong mga di pangluto na mga letra. Uba sige gutom ka. Palihog lang muna para mabusog ka. Kaysa kabrutal ka animal, sakit panis, bugal-bugal.
makaangay gud ka ani sa akong pagka hay. Pero sa akong pagkabata bay, maong timan iha. Di ko nimo mairok pero kan mahira diha ti akong ra kang iparok. Putang na. Bisag pisot pa gani, mura na magsikinsa. Purya gaba ko lang imong mga tira. Way mga unod. Pagkatapos, mamukutan ako linya. Maong mag-freestyle na lang ko. Usa man sayaw ta. Hubog ka, pero di ini di ay. Kaysa pagsugod na ako, diri na dula, diri na ako nakita ang sukod, ang tinuod na barog. Pero lahi pag ako na'y mutindog, samot nagsikliber ang mutandog, tanaw na tog makatarog baka. Kay sulit kay kumakisama, maong ayaw pag hinawod ha, para di ka mga igo sa kung mga di pangluto na mga letra. Maong ayaw pag nilibog, kay si Macbars ni sabog. Pasig mahubog ka sa imong madungog, na puro pangit na mga basura na mga letra. Kung tuliran na, dala mo tayo na. Ben. Okay. Kaya ingon tindog, para mapunggot ha. Love the game? Hey, what's up? Mr. Zimbakels. Mr. Feeling Big Fish sa Liga. Tanong lang, anong meron sa atin? Kaya mga kakulong at kakananyo, ang galit butya, ang dali lang sabihin. Ang dali lang sabihin, puro kayo pahaging, baka gusto nyo, dito natin ito tapusin. Para malaman natin kung sino ang basubok sa atin. Puro kayo sa chat at tadak, mga linya puro balagbag. Puro kayo sa chat at tadak, mga linya puro balagbag. Nagtuuga, hinumdaka, nagtuugdi, di mo kalampag. Sakto kayong pagpangandam, di sa di namang hagad, di makahupong ang sobra kalapad. Pero sa ako ang tulo naam, di magparag. Naam, di magparag, wag lakre. Kuya po yung mga karnal mo, puro NBA player. Si Bibikin, murag si Pascal Siakam. si Boy Lahar, murag si Bulbul. Tanawas pa na kung si Dennis Roder. Tagling kay mga tingo, boy pulos. Bisag nakamapler. Bulihon naman yung atabs. Kaya katapulan ko sa imong pag-deliver. Kaya gikaon ka sistema. Wala sulod sa utok sa Bonifacio. Pag-click-clack, bang! Rizal mo ba dito? Rizal mo ba dito? Pag-asa ninyo? Ang pag-revolusyonaryo. Pero ako tawagon din Supremo, pero di ka matawag din nga Rizal. Kaya sa imo pa lang wala makita nga pagbago. Kay, grabe ka mamaw, babayaga. Di ka kontra, pero ako ang bida. Pag manipak, malaboy ka. Pero napasaka, pero may gamba, bali-balihong ka. Abig ka, agwanta, birabirahan pa. Abig ba patumba, kakuya-kuya ura, pasilaning mata, aga sagul-sagul pa na, manggoy kakaplakda. Kay, grabe ka feeling hay, kinsa ka, smarty? MC Force, Mighty, kauban nilang Real G, Ambo, Unsi, brak, naglaw. Welcome! Pwede yan na to, pre! Rodre, barok! Katol na ka sa ulo ng mga kaspa. Ako ka. Kung ayaw na nagtuga-tuga, kung di pa ni mo kayang mo puga. Kay tanawa sa imong paguna-una, ang imong ngipo na buka. Karon mangbulgar na ko. Kay kining dulaa. Dagan kayong dili kaya mo dula. Basta dili ka gamit ka ng butanga. Sama ng akong nakontra na si Mr. Cleaver. Boundary game? Yeah. Na. Cool. Tambagan di ko na. Sa kadaghan ug sayop ay lang jud og suyop. Magilak-rakas kinalasan pag masakong sa silop. Ug wa pa ko na sayop. Naapakay gid lang dok. Ilabay na na-call sa tamapaka gid ako. Kay nagkada kong edad, nakamatgong sa realidad. Musulod naman kag mali para naray pambayad. Tanan mo ginahatag, ginabuhat, nakakita na si God. Mao gamita lagi ang sakto na karong na abilidad. Kay sa inani na dula, bata rin tambag ninyo. Kay ayaw mo muduol sa Ginoo, pag namoy kinahanglan. Stylean na lang tika.
kinahanglan nimo. Nya tan-awang imong mama karon sa imong gibuhat, sa imong paglakwat sa una. Karon nagsakit na. Nakay natabang sa iya ha. Kaya gibisyo man nimo. Dili na maayo. Kabalo ba ka na musalig ang Ginoo pag mutuo ka? Kaya mahadlok na manggug ka, mabulag sa bisyo nimo, tangina ka. Magbag-o ka. Dawata na nga akong abiso. Tangina ka. Mumurahin kita. Kahit freestyle lang to, bahala na. Dili na ko, bahala mapildi ko, basta makamata ka tinuod na realidad na imong mama, kapit-50 na. Nga na, ayaw gilak. Dawata na rin akong abiso. O, karon nasa naman ka. Gabiyahe-biyahe pa ka. Ibulgar pati ka. Nagapamisita ka sa akong mama sa 11. Saan di kagtirada? Naglinding para maningil dito sa amua. Nga nung manimog ipaningil akong mama. Kay in love ka. Pangina ka. Hindi ko musugot na ikaw akong mapapa. Kung ikaw akong maamahan o matatay, magmahay ko. May pagilulo na lang ko nimo pag iyot ka nanay. Pangina mo. Kay freestyle lang to. San si Papa Spacer yan? Hindi na minaw. Siya nagturo sa akin ito. Inanak ang kahi. Pero bahala na, nasubra na kong 2 minutes. Pero, last na eh. Pero, gusto ka na musagol sa amua, kung gampanan mo ang haligi ng tahanan. Pero kung sao yung pagguba, sa guba na pamilya, niya imuha, imo maging giguba. Karon, kubaga ang akong gipang ingon sa imuha, na dili na magsuyot, kay naa ang silot. Ha? Time na sir. Okay, Nasra ko na ngayon. Gamer. Aray, gusto mo freestyle. Sige, freestyle, saluti ka. Joke lang, tangina mo! Lato, ayaw na yan. Walay sakit ako. Ngayon sakit ako mama, diabetes. Akong gitabangan, baligteres. Balik. Ay. O katong yung ibang tampag sa kuha, di ina ko sa ler. Sa liga, wala kay papel. Bisan, pag tinarong ka, ikuha ka sa plate, giguha ka sa kalyetres. Kabalo ka nga ano, para may tituyok silang baso. Binuon kang ganyan na dito. Tupaon mo sa rin mo kaldo. Yan lang, rin mo kaldo. Rin mo kaldo, skulot ba? Grabe ba? Patik-atik, lagar ka. Paana, lagar ka dito. Kaya mag-gangster mo sila. Paana, lagar ka dito. Gahit mo lagar ka. Gahit mo lagar ka. Gahit ka. Yung mama, tayo utang, jabuha po utang yan mo. Ya, imong gibulgan nga naglinding akong trabaho. Nabuot ka. Tangina ka. Tangina mo. May bulgar-bulgar na akong trabaho. Tungkol kong manager. Paano ka ba yung nga po rapper? Pero lumpia. Yo, what's up? It's Juan. Yatag na kang flavor ang round 1 o round 2. Although, naikuan si Barak pero nakulang sa delivery niya si flavor. Bukat yang mga linya sa round 3 ako sa gitabla. Gitabla na sila kay. So, lagi kulang yun. Wala to. Round 1 o round 2 kang flavor tapos tabla na sa round 3. Round 1, round 2, Cleaver. Round 3, tabla. Round 1, atang ako kay Cleaver. Round 2, Cleaver. Sa round 3 kay Barak. Kay sa freestyle, medyo may angat sa Barak. Yo! Motor sa mga hurado, 3-0
para kay Clever. So, kaya ta magsugod. Ato pasalamatan gyud ang sponsors. Mo gani sila ang nagbuhi sa atong liga. Kalinaw Local Brand PH, Shala Valencia Enterprises, Kuigama Hope Trades, Sinamak Salumad, Attorney Ted Pipito, Honorable Kapitan Ray Abilia, GC Sira, muna siyang Tingog Records, High Trades, Land Titling Services mo ng RMA o kining sa atong photographer nga natin karon Mercy Boss din o ang ato yung venue ato ni pasalamatan sila Risto Bar.